3.4 milyon ka pesos nga barrel sa iligal nga drugas na sakmit sa taga-Philippine Drug Enforcement Agency Conde Pedia 7 atol kini sa bypass operation kagabi sa may sitio Univille, barangay Kasambagan in Dakbayan, Sugbo. Nadakpan ang usa kanila Sindri Mayor alias sa Proctoy ang iyang pangan. Gikatahong nga gisumbong kini sa netizen sa social media page sa HP sa Pedia. Mao nga ila kining gihimuag surveillance o nagbungag yun ang ilang operation. 57 ka mga pakiti sa gituang shabu ang nasakmit sa operasyon. Gikatahong sa 500 grams nga ang madispose sa suspitsado kada simana. Wa makuhae sayang habig ang suspitsado.